Sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Mao ba ni ang inyong kisulti karong buntag ngadto sa Ginoo? Hay may inyong gisaligan karon para makakaon mo ang Ginoo o ang inyong paningkamot? Bantay ha. Angayan bang musalig tas Ginoo? Angayan bang ibutang nato ang atong pagsalig niya? Basin. Naiuban nagsalig sa iyang bana, ang uban nagsalig sa iyang asawa, ang uban nisalig sa ilang anak or nisalig sa ginikanan. Pero sa tinud-an ay panagsara gid ta mosalig sa Ginoo. Muna si Jacob kay di amang kayto niya klaro ang Ginoo atong panahona diri sa unang pagbasa, murag naa pa sad siya kondisyon nga gihatag sa Ginoo. Ingon siya, kun imo kong panalipdan, kun makauli ko sa amo, tuo ko nimo. Kun tumano nimo ang akong mga plano, tuo ko nimo. Mao ni ang atong gitawag og level sa pagtuo. Kana bang conditional? Basta Lord makapasar ko exam, tuo gyud ko nimo. Ana. Basta mabuotan ning akong bana din ani magbisyo, tuog yun ko nimo nga Ginoo yun ka. Saman na amoy kondisyon nga gihatag sa Ginoo wa ay klaro. Mao na gipakita sa Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo, nothing is impossible with His power. Ang wa gyud maayo nga babae nga gitalinugan, naayo ra dayon paghikap niya sa bisti ni Hesus. Ayo dayon. Ang kadto sang bata nga bag-o pang namatay 12 anyos, gikuptan ra kamot, lakaw dayon, buhi dayon. So wa gyud imposible sa gahom sa Ginoo. Muna tungod aning gipakita unta ni Hesus, angayan gid unta ta nga motuo bisan unsa pay iyang isulti. Pero unsa may nahitabo, gisupak siya, gipatay pagani. Nganong mo man nahitabo? Gilingi ako ng imong tupad pangutan ay na, ngano bitaw no? Ana. Unsa kay rason? Iya naman untang gipakita nga ang tanan niyang gibuhat maayo, ang kinabuhi iyang ibalik, ang mga sakit mawagtang, hasta pagani ang ilang mga diferensya sa ilang panglawas, sama ng buta, makakita, bungol, makadungog, amang, makasulti, bakol, makalakaw. Pero gisupak gihapon. Unya gipatay pag yun. Ngano ka? Hoy, hibaw mo? Ako, asa kay ko kahibaw, pero ako raning gibana-bana. Tungod kay, muingon manggod siya, usba ang imong kinaiya, ipahaom sa ako, diha dapita ang ato. Kay ang ato, kitang mga tao, ganahan kitang mo pahimos, kanabang siya maoy muhatag sa atong ikinahanglan, pero muingon na siya na kinahanglan ko ani, din ata muhatag, mga daw manggudta. Pananglitan, maingon ang Ginoo, palit mog slat, tagaan ti kag kalipay, palit mo dili. Dawa, di ba kon-oko na. So, sige lang sa tagpalit, mahurot sa natong kwarta. Pero ang ibaw sa Ginoo ni mo kalipay, niya magsiga Ginoo in taon mo hunong naunta nis bisyo ang akong bana kay naguul na gyud kay ko ani. Yang Ginoo ayaw pagsigampo ana, palit og slat, di ba malipay ka bisag magsigi pa naghubog-hubog imong bana. Bisag mangabit pa na imong bana, palit ra og slat, di ba malipay ka. Nabitay na ingon ako ni text ba, ingon din siya nga, Padir, pirmi gyong apiki akong budget, puslan mang pirming apiki, may pagmopalit og slat nako kana mo na sakto tanawa, di ba wa na jud kay budget. Okay mo magipalit og slat pero malipayon ka.
Karon mangutkot man kas imong guol man kay kang wa kay ikapalit og pagkaon or sudan, pero ipalit og slat o di ba bisag wa kay sudan malipayon ka, bisag wa pa kay bugas malipayon ka. Bihay may importante daghan kag bugas nya bugat imong gibati, mas bugat pa sa usa ka sakong bugas. Na may daghan ingunana gud nindot kayog balay, daghan kay kwarta, pero ang gibati portim bugata kay kani manggong kalipay o kalinaw, dili man ni mabayaran og kwarta. Muna ang gustos Ginoo kanang imong kwarta ipanghatag na tagaan ti kag kalipay. Nagtuod ay kag makapalit kag kalipay, dili ihatag ra na imong kwarta ngadto sa simbahan, ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga nanginahanglan, ibahin ra ng imong mga katigayunan, ngadto sa mga wa gyud tawi ila, malipayon kay kastanan. Na hilom lagi mo. Maon ha. Salamat sa nipaambit kay naana taroy halin nga niabot na og sa atong SBF dag niabot na og 32,130 kaslats. Pakpak. Kani ang namalit ani 100% malipayon gyud. Pero naay malipayon nga kadiyot nasa uban malungtaron, depende sa ilang relasyon sa Ginoo. Yan ingon man ko ato no nga naatay 4 slot challenge. Gahapon man ni nako gilaunch ang 4 slot challenge pasidungog or pahinungod sa akong ikaupat na ka tuig isip parish priest nya. Kani pagi akong unang parokya ang San Vicente Ferrer, so upat na sad ko ka tuig dinhi isip inyong parish priest karong August 6 nya. Ang akong hangyo og nalipay mo sa akong pagka-parish priest dinhi, ma-territorial man or online parishioners, hala palit mo upat ka slot sa SBF dag, 4 slot challenge, 2,000 ray amount ana. Di ba? Pwede mo magbalik-balik o kapila mo palit, basta 4 slot challenge. Gahapon ako ning gilaons nya nakadawat dayon ta gahapon og 26 ka 4 slot challenge. Pakpak. Kaning nipalit ani mas malipayon. Mopalit kag usa ka slot, malipayon ka. Palit kag 4 slot challenge, perte. Samot imong kalipay. Tinuod ba ni dili? Testing ayaw ginang tinuod. Palit dayon. Namo kay ubad so, tinuod ba guna? Wa kay bugas, malipay ka. Basta paras Ginoo testing ngano man nga si Saint Francis of Assisi kad dato niya ni biya man nagpakilimos hapit wa may kaon. Ngano man si Mother Teresa of Calcutta ni biya man atong iyang pagka-direktre sa usa ka dako nga eskwelahan, ni ngadto man padong sa mga wa gyud kaon katong mga gipang-od ang lawas. Ngano man sila si Saint Anthony Padua o uban pang mga dato kayo, Ignatius of Loyola, na miya mas ilang mga nindot kayong mga kahimtang aron mo puyo anang pobre kayong kahimtang. Ngano man didto nila nakita nga sa ilang pagsunod sa kakabos ni Hesus ug sa pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo, didto gyud ang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Muna kamong mga ginikanan, porti nagyong paitas inyong gibati, kay ang inyong mga anak mga badlungon kay tanan, tapulan pagyud kayo, dagko lang kaon, bugo ra ba pa eskwelahon, nya muyaw-yaw mo ana, ayaw. Ang inyong buhaton unsa man pangutanas Ginoo Lord, unsa may imong mga pulong nga angay nako tumanon para aning akong mga anak. Ayaw ipatuman ang imong pulong ngadto sa imong mga anak mo, samot gina kabugat imong gibati. Ingnang Ginoo, unsa may imong mga pulong Lord nga akong gamiton para sa paghigugma nako aning akong mga anak nga lami naman kaning lutoon nga buhi. Purti magtapulan na gyud. Ana, tanawa. Di ba sultihan day kas Ginoo, tanawa ang naong sa imong anak. Siya hay man na maliwat, liwat sa imong bana.
liwat kay sa akong bana Lord. Nya nganong nanganak bana, nganong nakaanak man kaana, kay imo mang gihigugma ang imong bana. Higugmaa ang naghimo, higugmaa sad ang bunga. Ingon din ka, adto na lang kumuga ko sa akong bana. Gakos din ka sa imong bana. Susdong, ang atong produkto tadawa pertigyog tapulana. Ingon din imong bana, maghimo lang tagbag-o day. Himo na sa mong bag-o, sus, tapulan lang yapon. Pero, unsa may, ako, amo kasuhay ng panganak, pero unsa may mga pulong sa Ginoo. Ang kanibiyang pulong sa Ginoo, mga imposible kayo ang iyang ipanulti. Pananglitan, katong kuan ko ba, mura ko gipanis akong gitrabahoan, nagihagbong ko sa rating, bisan og excellent akong rating, giilisan og average. Mao pag itong panahon na nga ang akong maguwang na paralyzed, so duha na kabuk akong paralyzed, niya kay gihagbong man ko sa rating for some reason nang ako rang mga superiors mo nahibaw, dili ko ma-promote, di ko ika-recommend og promotion for at least 1 year, dili ko makadawat ana mga cash incentives, wa gyud. Hasta pag ikanang gitawag na mug step increase, wa na gina, di ko na ko madawat for at least 1 year. Purti gina kong hilak dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario. Ni ana ko sa Ginoo, Lord, nganong ingon ani man ni, kung kanus ako nang inahanglag kwarta para isuportas akong duha ka masakiton, imo naman ang gikuha hasta ang mga posibilidad nga ako untang madawat nga moarang-arang akong income. Simple ra kay Ginoo, gitubag na nakapahupay sa akong bugat nga kasing-kasing. Ingon siya, this is salvific suffering. Pinaagi sa imong pag-antos, daghan ang mga tao nga malipay. Nindota. Ingon dayon ko, mao dayon salvific suffering. Balik din ko sa akong opisina, ingon ko, kani salvific suffering. Agas akong luha usahay, ug wa na ko ikapalit og tambal, salvific suffering. Hangtod karon ako nang gigamit. Kadugay na to, 1992. Hangtod karon gigamit na ako kada gyud damag sa mga kasakit nang magtinarong ko, akusahan ko, dihapay kausa nga giakusahan ko nga nangawat ko no kog 1 million sa na-assigna nako nga establishment sa simbahan nga 40 taon akong paningkamot nga mulambo, giingnan pa gyud hinuon ko nga nangawat og 1 million nako pastilan. Hapit manggani ko way kaon ng ngawat mahinuon nako, subaya lang na ninyo god kadang na accounting diha, di man sa nila ipa-audit. Basta lang yun, gi-accuse ka na mo, ngawat kag 1 million, hilak na sad ko ato, maingon na lang sad ko, salvific suffering. Dinhisad, no? Di ba? Inyo sa ko din binuangan. Hilak na sad ko, ingon na sad ko, salvific suffering. Kada ginakusulti ani, muluag akong dughan. Assign kong prisuhan, partisan akong guula ato, nganong gihimo ra kong guest priest nga sus na ko nganon taong guest or resident priest ra man ko nga ni amang ko kanang word nga resident priest gisakitan gyud kay ko ana nya gi-assign pa kog prisuhan nga wa na gid intay kolekta ana pertigyo na ko murag naguol ko ba, pero niingon na sa ko salvific suffering. Di ba murag imposible kayo? Kisa ko ganahan na, pero nakahupay nako kay mausad to'y nakita sa Ginoo nga gikinhanglan sa akong kasing-kasing. Wa ko dagmahay, wa ko naglagot sa mga tao nga na-involve sa akong kasakit hangtod karon. In fact, nakaingon ko, salamat Ginoo nga imo kong gitagaan adtong maong mga okasyon. Wa tingali tutuyua atong mga tawhana nga ila kong pasakitan, ila lang gi-address ang sitwasyon nya ako lay murag na igo. Muna ningon ko salvific suffering. So kanang tamparuson ka sa imong bana, ing naragod salvific suffering. Di ba? Kanang mangabit ang imong asawa, ing na salvific suffering.
libakon kas imong igsuon mismo nga ikaw pag nagtabang ana niya tong batanon pa na nya karon libak-libakon na ka, daot-daoto na ka, ikiha pa ka, salvific suffering. Biyaan kas imong bana kay nangabit naglain ang sa isulti iring-iring. Salvific iring-iring. Salvific suffering kanang atong mga kasakit ba? Mahupay lagi pero di ko moingon ha kaning akong nabati sa Ginoo mao sa niyang iyang isulti ninyo. Importante lang kung mura tagalibog, mura nagnibugat atong dughan, gaantos na ta, please do not use your words and your thoughts. Ingnaos ang Ginoo, Lord, tag-iya magyukas kinabuhi, naa man nimo ang tanan, wa may imposible nimo ang imong mga pulong, espiritu magkinabuhi, palihog, sultihi ko, unsay pulong nimo nga akong gikinahanglan. Aron mo ka atubang ko aning akong sitwasyon karon. Nindot kayo ang atong bation. Words of God, powerful gyud kay nastanan. Pero words of man, distraction ang labas. Kana lang inig-ingon anang mga leaders nato. For example ni President Putin, dad-ing atong nuclear weapon, bombahin na mga words mo na kuan. Pastila, kulbaa. Inig-declare yun sa usa ka nasod, maggubat ta. Sus, yung kulbaa, mga words man na. Powerful sa na nga mga words. Nya mo ingon sa tong kontra sa sigib, swipe, suklan ti ka. Sus, kita sa kurug-kurug sa ala, gubat na kiti. Patay na tani. Words of men. Ana. Sige, lingi ay magtupad. Yung na mangayo na tas Ginoo og pulong ha. Ingna kanang imong naong kinsa may pulong imong gisunod ana. Pangutan kanang imong kanang imong pagkural sa imong balay kinsang pulong ana imong gisunod. Kanang imong kiha ng imong igsuon nga imong gi-accuse nga nagbinuang sa inyong kabahinanan kanang kaso ron imong giatubang kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa abogado ana mga pulong ba nga nindot i-check kanang imong pagsuyop karon kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa demonyo kanang moingon ba nga suyupan ni kay ulian gyud ka suyupan ni buwagtang na imong problema ambot lang. Pero ang ako, usagis akong na kuanan nga word, salvific suffering. Basta nindota. Mo ginay akong usas mga strongholds nako nga mga prinsipyo hangtod karon labi naghasolo nako ani mga kasakit kinabuhi. Nga maghilak-hilak ng taba. Bisag tiguang nako mohilak baya gyapon ko. Magid bisag kamo dia mga tiwasono naman sa mga uban pero hilak yapon mo no mag-uol yapon kagway kaon wa kay bugas na unta hapit naman unta ka maimpas sige pa jud kagukod anang bugas ina na lang salvific suffering nindot kayo sige manindog data mga buutan